chapter 37, verse 1 to 5. Igala ang mga pulong sa Dios. Nga mao ginigala ang atong manual sa atong ginabuhi sa pagpuyo diri sa kalibutan. Igala ang Biblia, ang gagpong saad ang Dios nga ginasulat sa Biblia. Daghang mga pulong sa Dios, higala mga saad sa Dios kanato, wala pa nato masayri sa tibok nato nga kinabuhi. Kabalawang higala ang saad sa Dios na ato kining masayran, pinaagi lamang higala kung kita mualagad kaniya. Itugyan sa Dios higala ang imong kinabuhi o malampus ka sa tanan nimong pagkabuhaton. Gabon higala imen apan ang pangutana sa diyang hubalik ang Diyos andam na baka muatubang kaniya. Sa imong pagkinabuhi napiling mo dala wala may nagmahalog nagtagad kanimo apan adunay Diyos nagmahal nagpaabot kanimo kung kanus aka muduol mualagad kaniya. Ang Diyos higala nagpailog lamang siya. Dili sa gusto higala nga iyang mga anak mahanaw sa kalibutan na dili niya makauban sa iyang gingharian. Higala lalo na karon sa henerasyon. Matuon lamang kita kung makita apan bulaan ka nga tao na matuon ka adunay Diyos bisan wala ni na makita. Anak kita higala sa panahon karon to see is to believe. Apan bulaan ka na matuon ka higala na adunay Diyos. Higala, kung nakita man ninyo kung yun sa sila pagbago, nadulog man ninyo ilang mga testimony sa kung mga kumala, kung yun sa sila pagbago sa atong buhay na Diyos, no? Inala kay Bugmao na itong Ginoo, no? Nga gibagugis na nasa, bisag kung sa sila kapagkasala, gihatagan pa sila sa baguan sa itong Ginoo, no? Sadyang napakasala ang mga tao, no? Diligid kinila na mga puglan, no? Sadyang wala pa sila nakaila sila Ginoo, pero wala sila kaila kung sa kagamanan. Ang mga tao na makasala, no, diri sa kalibutan, nagantos kini sila mga kinabuhi na ilang ibuhat, kabi lang diyan nila makita, ang ilang kalipay na ilang ibuhat, ilang kinabuhi, no. Mingo ba niya sa Book of Roma 6:23, no, ang bayan sa kalama o kamatayon, higala ang ngingig kay ang kamatayon, ang imong kamatayon na padulungan dito sa impierno, grabe kang ngingig, dili mong masabtan ang ilang ibate, nga nangayog tabang ka dyan ang Jesus Christ, no. Sadyang nabuhay pa ka diri sa kalibutan, puno tayo mga kasalan, no, diri sa kalibutan, wala kita'y mabuhat kundi ang pagkasala lamang dyan sa atong buhay na Diyos, no. Sadyang namatay, wala pa sa nanungulos, higala, wala nanungulo ako nagwali diri kapitan, no. Sadyang mawala ka diri sa kalibutan, no. Sadyang atong pangata sa atong buhay na Diyos, ang atong pagmahadyar sa pinakalasan. Sadyang nangay kagpasaylo sa atong buhay na Diyos, dyan sa atong bangan, wala diligid pa kaya pasaylo na itong Ginoo, no. Sadyang nabuhay pa ka diri sa kalibutan, puro tabuhat sa itong sala, sa itong ginabuhi, abi na ito dyan, na ito makita ang tinuod na kalipay, na wala niyong nasabdan na inyong ibuhat, no, inyong ginabuhi, no. Igala naman, no, igala yung ikaw, gimahal, kitagad ka sa atong buhay na Diyos, ginana kayo yung maon, ang atong Ginoo, bisang usap ka problemado, dili kita kaya pasagdan, kaya pero kita, wala kita naguna-una, kung kisa'y nagbuhat sa itong ginabuhi, kung kisa'y nagbuhat sa tuwa, kisa'y nagkatag sa itong ginabuhi, kundi ni Jesus lamang, pero wala kita na iyano, nagiligog man na kaniya. Ginoo Diyos sa binanganan, sa nabuhi. Nganong isa mga problemado, sa inyo wala na mo Ginoo. Sigala ino tika gimahal, kitagad ka sa atong buhay na Diyos. Sigala, dili na ko magtugay. Gusto na ko makita imong tungka mo, na imong dawaton si Jesus Christ imong kinabuhi. Sigala, gusto lang na ko makita imong tungka mo, isa gusto mo dawaton Jesus Christ.